ta? Nanatas ako ay. Ng lovers in Balay-Balay. Okay, nanami sa ano, mahaw nami. Guys! Hi guys! Guys! Hi guys! Banganta! Welcome to my vlog. Oh, yan oh. Okay, paano na siya? Pag-steer bitaw ka na pag-steer. Kadya. First time sa Balay-Balay. Dito. Gutom kayo. Saka sa direct, gutom mo. Nara sila? Uy, kaayun ba oh? Ba. So, ito sa gutom mo. Kasi mong ngayon. One. Gutom. Kaon sa aming mga on. Run. Isa na ta diri, abot na ta. Guys! Si Alpha. Si Shilo Ingstad. Peace or abundance? Silo. Mata na, mata na. Oh, baby papa, oh. Kasi ang gabira. Oh, dari gigabit ko ni. Oh, sige. Dari mo ka mo. Sige sa. Yakin sa mo ka. Okay. Ah, wala. Jubahan na. Na, wow. In. Ulak in, nila. Naunsa na may pahilak. Isa. Ito sang Tung tingog good. chudsan. Biyag kayo. Unsa ang bayag? Biyag. Biyag kayo siya magigis. Nara. Rocket kayo. Wakang. Pangit. Makahanap ba na siya Facebook siya? Juju, permiso ka Juju. Oh. Ang dagwa yo. Sa ganun pasigon ba makislis yun? Ay, dito din sa Pundaburda. Muna sila guys, ang to dito sa kilid. Kinagtanaw-tanaw na sa mga tanom, tanawan na silang duwa dara, lamo-lamo na. Tanaw, sugod na. Sugod na. Sama-sama na sila. Ala. Lagi, kago na. Oh, diwal-diwal na siya. Unca mo. Mata na ka. Oh, nagmata na. Unsa man gigutong na ka? Ay, chicharong. You want water or milk? Cha, milk yun. Nagmata na ka. Ito na niya siya. Is that Tito? Oh. Ay, mata, pero tulog balik. Iya, tulog na. Cuman. Mata, kaya rin matulog. Banyak. Ikaw na lang screenshot ya. Igano man ako siya. Bibigyan nila. Oo. Unsa man ka? Sige. Ilang lang na siya. Siya man na. Ker naman.
bo. Unsa man magtulog ka, magkaon ka. Oh? Gapaminaw siya, gapaminaw. Saba kayo ba? Saba kayo ba? Ang mga kwan ba? Agay. Wala pati picture mo. Wala siya natulog. Ganun to si Kwan diri. Ay, Tagalog dito dapat. Ano? Mubura ka na? Okay, kaon na. Grabe ka gutom. Hungry. Gaba stickers. Ano siya? Mga na, mga na. Hi guys. Ika namin dito. Ilan ni Carlo. Ilan ni Ashley. Gwapa kayo si Ashley. Dayon, magbunyag si Ashley next month. Dayon, mo na niyang resulta dayon sa akong pagkadto dito. Naunsa man mo? Guard na kayo ng dagboy. Tanawa ba ni guys? Kita ninyo, kita ninyo. Guard na kayo ng dagboy guys. Guard na kayo guys. Sulgo na kayo guys. Bye guys, bye. Unsa dim gingon tay? Unsa to? Unsa to? So, tagnabaw. Unsa tingon? Okay guys. Hindi na, lagi mo na yun ba? Sa kasa tani magsuroy, magdala-dala tag binggo. At sa Davao, binggo kaya punta dito. Ya, kadaot ka. Wala ko kadaog. Pildiyan man, pildiyan. Kaya po. Pildi oy, pildi. Pildi kog 300.